Mayong adlaw kayong tanan mga paglaom ko akong Kristo ato sa mga pinsaan nga maturan pinasikat sa balaan nga kasulatan. Aduna sa kitay bag-o nga nahawilan nga ebidensya nga gibaligya sa usa ka baligyanan og libro sa Sugbo. Okay, mo ni siya? Okay? So, ato ning basahon og unsay naa diri. Kay mo na yung imprimatur, Julio R. Rosales, Arsobispo sa Sugbo. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios. Nagasimba ako kanimo. Klaro kayo mga kapaglaom nga si Senyor Santo Niño ila dayong gisimba. Dili ako nag-ingon, kun dili kani nga pamphlet. Oh, mapalit ninyo ni. Barato kayo, 20 pesos ra ni siya. Mga kapaglaom ko di akan Kristo. Usa ka paglapas sa kasuguan sa Ginoo. Unang sugo, ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ikaduhang sugo, ayaw iyokbo ang imong kaugalingon ngadto kanila. Panklaro kayo nga ila din gisimba ang kini nga ribulto. Mo na mga kapaglaom dili di sa pagpangdaot. Tungod kay ang tinuod natong simbahon mao lamang ang magbubuhat sa langit ug sayuta ang Dios kagabahanan nga ana sa kahitasan. I-share kini nga video aron makaminsay ka sa uban. Sumala pa sa balaang kasulatan, San Juan Kapitulo 8 versikulo 44, nga ang amahan sa bakak mao ang yawa. So kini atong higala karon nga I think siguro magpastoy siguro ni sa Seventh-day Adventist, gigamit niya ang basahon or nobinahan sa gitawag og Katoliko. Unya ingnon din niya nga ang mga Katoliko nag-ila sa ribulto nga Dios. Actually, kung nimong tan-awon man gud nagkatawa siya ang Santo Niño gisimba nga ikaw ang amuang hari ikaw ang akong hari ug ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. Ang nasa una ang iyang interpretation refers sa ribulto. Mali. So kung ang nasi mo una toy refer na sa ribulto, pagbutang-butang ka na nga naman kay sumala sa maong gitawag og basahon, dili man na refer sa ribulto. Unya kung magbasa kag nobinahan sa Katoliko, dapat imong ipadayon. Kaya kung dili nimo na ipadayon, again, mo na kung giingon nangilad ka. Gawas nga tawag ining nangilad ka, anak ba jud ka siyawa. Now niya, basahon nato kining iyahang giingon. Nagsimba na kuno ta. Niya ha, o Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios, nagasimba ako kanimo, ikaw ang akong malig-on nga manlalaban, nagapalaban ako kanimo. Refer ba na sa ribulto? No. Kiningingon din nga, o Senyor Santo Niño, refer na sa person. Kaya kung atuan ng ipadayon, ikaw ang patron sa Sugbo, nagadangop ako kanimo, ikaw nga nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso. So kining Santo Niño din dili ni ang ribulto, dili ni ang larawan, kung dili ang persona nga kung diin girepresentahan ni anang maong ribulto nga makit-an nato sa katedral o sa basilika sa gitawag og Cebu. Unya napa sa page 13, o milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan. Buti pasabot ka ng word nga imong, buti pasabot possessive pronoun nga nagapunting sa person nga kung diin na ay girepresentahan nga ribulto o larawan. So kinang giingon din nga akong hari o ang akong Dios dili na refer sa ribulto nga among gisimba, kung dili ang among gisimba kining gitawag og Santo Niño nga persona that refers to Christ. Kaya kung sa balang kasulatan, ang Santo Niño mauman si Ginoong Hesukristo. Kung hindi lagi magpataka lagi, kay mapagmabukuta, ulaw kayo, mahimo tang anak sa demonyo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen, and pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.